Muna to ni. Okay. Ngayong hapon. Klaro na. May hapon. Pagka sa Ngayong hapon sa. Maklaro ko nimo. Klaro. Okay, ang imong gingon kung babasa nako nga si Pedro namunyag sa ngalan ni Jesus, pildi ka. Ritual ha. Katuningon siyang bunyagan ko ikaw sa Ritual. Ay nagusba mao na to siya sabot to. Sige, naka Biblia diya. Oh, unsa sitas? Ritual. Unsa sitas? Sige. Ay pagali. Sige. Pag-comment. Mutubag pa ko. Basta ang imong gingon kung mabasa nako sa Biblia nga si Pedro namunyag sa ngalan ni Jesus, pildi ka. Ritual ha, ritual. Mahanap na rin mao na to. Ayaw nagpune. Ayaw nagpune. Dili na mao na akong gisulti ka kanina. Ritual akong gingon. Nga naingon siya, bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. Paminaw. Kung mabasa na ko si Pedro namunyag sa ngalan ni Jesus, pildi ka. Ako basahon. Ritual. Ayaw na pag-istorya. Mangilad pagyug kaay. Ang akong giingon ritual ha, ritual nga niingon si San Pedro, bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. Sige, basaha daw. Oy, paminaw na. Amo bitan mo gingon. Kung doon ako mabasa nga si Pedro nag-ingon, bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus, pildi ka. Basahan ko. Sige, ritual. Unsa sitas? Buhat 10:48. Sige. Busa misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Kristo, pildi na ka. May namunyag di atas. Luya ni mo oy. Nagwali action pa na tas walay ritual yang gihimo tas. Ikaw ang pildi pagkaluoy. Basaha ang akong gingon nimo buhat 10:48. Misugo si Pedro nga bunyagan sila sa ngalan ni Kristo. Pinakaroon mingon ka nga wa na ko matubas pagkaluoy nimo. Tako man ko ayaw lagi tuga-tuga kay mo ikaw mo'y makaluluoy nga naman nagbasa ka nga waka kasabot sa imong gibasa. Luya. Magpalusot si Mr. Kugtas. Ni sa to buhat jis. Ang pagilayan tong labi siguro. Buhat pagila ko. Aron ka masamot ka mo. Basa. Buhat 10:48. Basa. Ikay basa. Buhat 10:48. Okay, hilom sa Buhat 10:48. Tanaw na to din og namunyag ba aktual ritual ha si San Pedro. Basahon nato 48. Busa misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Hesukristo. Unya gihangyo nila siya nga magpabilin uban kanila. Wa man nagigingon din nga bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. Sa misugo si Pedro nga bunyagan sila sa ngalan ni Kristo. Karon mo. Tuga-tuga ka. Sukol pa ka. Akong gipangita ta simple. Niingon si San Pedro, bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. Wa ko pangutana nga nagsugo ba? Ay, Mr. Kugtas. Maugtas ko karon so ikaw ray pildi. Tanaw na ko bersikulo. Sunday ko. Buhat 19. Buhat 19. Basa. Buhat 19. Nidagan. Tipa sa buhat di sa ta. Kaya sige magkagara-gara na ko. Tubagon ko na yung kumutana. Ayog dagan. Buhat 19.5. Adto ka. Buhat 19.5. Basta na ko. Balay sa Ayaw sa kung adto sa 19. Diri sa ko sa buhat 10:48 nga imong gibasa. Episode na ba? Makita niyo mga diya gini mo makita nga ilad-ilad eh. Diya niyo makita nga ilad-ilad. Diya niyo makita nga ilad-ilad. Walay nakasulat sa buhat 10:48 nga niingon San Pedro, bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. So diha pala nga si tas pildi na katas, di ba? Pildi na. Sige. So dagan na pud siya kay di man sa kabarog sa buhat 10:48. Dagan na po siya karon sa 19. Sige daw, sige. Wa ko ni mabasa, buhata. Ala ato ko nang basahon, hinahinay. Buhat 10:48. Busa misugo si Pedro nga bunyagan sila sa ngalan ni Kristo. Dili na ritual tas. Proceeding pa ang ritual din na. Nga naman, gisugo pagani, di ba? Gisugo sila.
Nga naman kay kana nga panahon tas na ay sila giilang laing bunyag tas gawa sa bunyag kanang giingon na lang ang Kristo tas ay nalanggog tas pildi na katas kay dili na mo akong gipangayo tas. So pildi Ko, na karon paminaw na. Paminaw, Pildi na buhat katas. 19.5 ako basa. Basa na Di ba? So ito ba? Before ka mo adto sa buhat 19.5. So diha sa buhat 48. So pildi na kadiya karon. ako imong ato sa punan ang Biblia. Ato punan. Isa. Wa ko nang utana ni magdagay og daghang sitas. Ang akong pangutana tagaay kog sitas. So sa gikot nimong buhat 10:48. Kay wa man kay nabasa din ang ritual nga actual gyud na bautismo. Si tawag anang si San Pedro. So admitahon nimo karon kog tas nga pildi ka. Kadabasa naman ako, hilom na lang. Dili maminaw. Nasamtan nag-story ko si Pugyaw-yaw. Balik. So admitahon nimo karon Mr. Kugtas, nga kanang buhat 10:48 nga ako ang gipangayo nga actual gyud ritual gyud nga gihimo ni San Pedro nga bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. Admitahon nimo karon nga wa kay nabasa. O sige ni Pedro, bunyagi sila sa ngalan ni Kristo Jesus. Klaro ana. Yo, ay tipa dili na ritual Mr. Kugtas. Dili na ritual Mr. Kugtas, same na sa sitwasyon sa buhat 2:38. Again, so admitahon nimo karon tas nga tawag ining kuan katas. Admitahon nimo karon nga parot ka tas. Kadulog nila, gibunyagan sila sa ngalan ni Kristo o duha na ka bersikulo. Usupol ka pa? Kaluoy nimo. Wala ritual. Ikaw tawag ano nagbuot-buot nga ritual na. Ayaw tawag anang buot-buot tas kay ma-question ng imuhang lima ka istasyon nimo tas. Ma-question na ang ako ang kan why kwan niya wala ritual ya tas. Walay ritual nga giingon sa buhat 10:48. Kana nga panahon na ay sugo San Pedro bunyagan sila sa ngalan ni Kristo ngano man kay naay bunyag sa ngalan ni Juan o sa mga Hudiyo ana nga panahon. Mo na giklaro ang bunyag nga dawaton sa mga tao. Unsang bunyag? Bunyag nga gikan ni Jesus. Unsang matugikan ni Jesus? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So walay ritual di atas ay pagbuot-buot man ka. Ganina Argesino, kung mabasa na ko sa Biblia nga si Pedro namunyag sa ngalan ni Kristo, pilde ka. Duha ka bersikulo nga akong ihatag nimo. Una, buhat 10:48. May gining kayo gining demonyo kay kuhaan niya akong istorya eh. Ayaw tas dili na mo akong gisulti tas. Ang ako ang tawag anang gisulti Mr. Kugtas. Kung mabasa nimo sa Biblia kapitulo ug bersikulo na actual gyud ang ritual ha. Ako ginang gibalik-balik oh, ni sige yaw-yaw oh. Namo tranquilizer diha para makakalma. Luuya po doy, luuya. Again ha, balik. Walay gitawag og nabasa sa buhat 10:48 nga anang panahon na gihimo ang ritual sa bautismo. Wala tas buot ra magkatas. So, pilde na kadiha tas sa buhat 10:48. Ato sa ginay. Buhat 10:48. Inay, Patas. So, Nay, pilde na basa. kadiha karon. Pilde na kadiha. pilde ko taon. Kay mo gingon ganina, ako nabasa nako nga si San Pedro namunyag sa ngalan ni Kristo, pilde ka. Karon nabasa ko na, pilde taon ka. Ato basahon. Ala. Siguro ka. Ikoy ka. Tuga-tuga ka man. Luya gini oh. Wawa gini oh. Ayaw ka, wow. Bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. Sige be? Mabasa ba na diya sa kan sa 10:48? Naa sa buhat 10:48. Naa po sa buhat 10:48. Masalah na to ko sabi. Tanaw na to maniingon ba San Pedro din nga bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus pag wala gani nangilad si Mr. Kug. Okay. Ato ang tawag ining basahon be. Buhat kapitulo 10 bersikulo 48. Basahon na to ha. Basahon na to. Ihamag yung tawag anang ipamugos ng ritual daw kuno ni. Tanaw na to ha. 10:48. Okay, niya. 48. Sige mo din eh. Busa misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Hesukristo. Unya gihangyo nila siya nga magpabilin uban kanila. Namunyag ni? Ha? Misa tugas. Namunyag ni? Sure ni mo ay? Why tawag ini nahitabo din nga ritual
Gisugo niya ang tawag ina kanang iyang mga kaubanan nga mamunyag sa ngalan ni Jesus. Ang muti pasabutan ng sa ngalan ni Jesus, bunyag nga gikan ni Jesus. Ay. O nang sige pug yaw-yaw, samtang nang sige pug yaw-yaw, sige pud siyang tawag ining kuan. Sige pud siyang tawag ining tubag noon sa man taong katas. Ay mo na dito magkasinabot kay magsige og yaw-yaw, magsige po kag yaw-yaw. Ano man timpa. Ini. Kaya isa paminaw na ako bisita nimo. Pagtunog pamatasan. Oh. Sa pagbuhat 19:5 sa pagkadumog nila ni ini gibunyagan si tempatas wala ritual lagi di atas. Wala kay mabasa din na bisan pag mahurot nimo nagbasa na tibok Biblia. Wa kay mabasa din na nga naghimog ritual ang mga apostoles sa bunyag. Pataka. Taka raman taong katas. Oy, dili man na kanang 19 po dili wala na ko ani. Kanang gikot nimo sa 19 wala. Basta ang buhat 19:5 ay sa yaw-yaw. Ang buhat 19:5 basta. Timpa. So sa 10:48 hikog na ka. So walay mabasa dito nga niingon San Pedro, bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. So nidagan na po kag 19:5 sa is. Oh, sige basahon na nato be. Sige basahon na to be. Tas paminaw tas. O nang sige pug yama po do. O na paminaw sa. Paminaw sa tas. Okay. Niya. Basahon na to, ha? Okay. Basahon na to. Ato ang tawag ining 19. Sa pagkadungog nila ni ini gibunyagan sila. Atong iatras sa 4. Unya si Pablo miingon, ang bunyag ni Juan alang lamang ni adtong naghiwa. Ayun, nanay pag-distinguish tas. Bantay tas ha. Gi-distinguish na nila ni sa Lucas. Bantay, timpa, paminaw, tas, paminaw ha. Sa verse 4, ang imong gibasa 5 lang og 6. Ang verse 4 giklaro ni San Lucas na ang bunyag nga dapat dawaton sa ngalan ni Kristo nga naman kay naamay na munyag sa ngalan ni Juan. O basahon na to tas. Ha. Unya si Pablo miingon ang buna. Okay. Sila mitubag, wala gani kami nahibalo kung aduna bay Espiritu Santo. Unya si Pablo nangutana kanila, unsa man di ay matanga sa bunyag ang inyong nadawat. So amuti pasabot na ay mga matang sa bunyag ana nga panahon. Okay, tara. Ate paminaw sa tas, sige yaw-yaw. Paminaw. Okay. Ang tubag, ang bunyag ni Juan mitubag sila. Unya si Pablo mingon, ang bunyag ni Juan alang lamang ni adto naghinulsol. Og iyang gitudluan ang katawan sa Israel nga kinahanglan mo tuo sila ni adtong muan ni sunod kaniya nga mao si Jesus. Sa pagkadungog nila ni ini, gibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Buot ipasabot at kining mo ang bunyag nila nadawat, bunyag ni nagikan ni Jesus. Unsa man tong bunyag gikan ni Jesus? Be, unsa man to be? Dili man na ritual. Unsa man tong bunyag sa ngalan ni Jesus be? Be, unsa tong bunyag nagikan kang Jesus? O ni basahon tas. Oy, di man lagi maminaw lagi ba? Malagi na resulta kay di ka maminaw. O ni 28. Unsa di ay tong bunyag nga gikan ni Jesus? Ni basahon nato. Ya. 28:19. Mo ni bunyag gikan ni Jesus. Bosa panlakaw kamo ngadtos tanang katauhan sa tibuok kalibutan. Og himua sila nga akong mga tinun-an og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Ikog skugtas. Tanawag gigamit 19:5 og buha. Tawag ining 10:48 na do kun ritual nito. Sure ni matas ay ilaron maminimo. Ay nalang yod Ginoo ko, Ginoo. Mo na ako ang tawag anang ginabantayan. Nga naman kay pag abot sa argumento di maminaw eh. Di maminaw. Ang ako ang gipangayo simple kayo katong ritual sa bunyag. Mo bin akong balik-balik di ba? Ritual sa bunyag gibasahan ako nagwali nagsugo. Taka. Nahikog no. Wala. Bro, mayong gabi bro. May gabi. So i-concern mo ani ni Kwan, Brad Iba Kisel.
Kuan ko ano ba? Ganyan na pa ko nagsigig monitor sa kuan. Ay bro Dave, maayong gabi. Kung sa ato ang speaker karon si kuan si Mr. Kisel. Kuan ba? Sige kung tawag anang paminaw nimo kaganina pa. Siya gamit og Biblia. Dili ka mutuo sa Bagong Testamento. Tama ba kung nadunggan Mr. Gisel? Di bro, dato'y tuwaan bro, sa musibok may Sabato, ito ka ng Sabat. Dili maguna, kuan maguna siya Mr. Gisel eh. Suppressing the facts maguna. Pati pasabot, nagamit ang ebidensya, nagamit ka og tawag ining basis nga part lang ang imuhang gituan, ang uban dili. So, kung magamit ang ebidensya, suppressing the facts maguna. Suppressing the facts. So, ang buti pasabot, nangilad ka, mauhon. Sa mas Katoliko ko, di bro, sa suppressing the facts yan eh. Ayaw sa kong adto sa mas Katoliko, dili sa ko si mong pagbarog. O sige. Kaya nigamit man ka og tawag anang Biblia. Kini Biblia asa gikan sa Hudiyo o sa Katoliko? Hudiyo. Sa Hudiyo? O tagad ko sitas to sa tawag anang daang testamento nga ang Biblia gikan sa Hudiyo. Sige nga. Tagad ko. Gusto mo testament? Oo. Sige na, sige. Tagad ko tayo sitas. Isaias 2, versikulo ano? Biblia ang gisulti ha. Basang Isaias 2:3, Mikias 4:2, basa. Magbasa ba ito? Wala may gingon diya. Wala may gingon diya ang Biblia. Una-una ram na nimo. Biblia? Basa. Oh. Biblia. Kay basa ikaw kung gipangutana. Kay basa. Basa nga ingon nga Biblia ha. Ay before Biblia, ang pulong sa Diyos gikan sa Jerusalem. Dili ikaduhan na po di mo ng problema ron. Subak ka. Bisa na po. Di ba ang hindi na ang uy. Ayaw sa kung adtua sa kwan. Ayaw sa kung adtua dito musupak mo kung sadi. Babagal ako pangutana. Tagay og sitas diha sa imong giingon sa Daang Testamento nga imong ka nga Biblia pulong sa Dios tuuhan nato. Sitas. Ayaw ba Kumatahon. Sige, basaha daw. Oh, kamoy. Mike, lagi na sa Salmos, 4:7, 20. Sige, basaha gani, basaha. Basa og gabi Biblia diha. Sige. Ang word Biblia bro, usa ka Grego. Grego lagi. Bro, ang word Biblia lang ko nimo. Di pa. Mo bitaw nang utana ko nimo. Di pa. Mo bitaw nang utana ko nimo kaganina ni gamit ang Biblia. Kamala pa nimo na sa Biblia. Ganitudlo ang Biblia nga tuuhan ang Biblia. So basahin ko Biblia. Nga ang mga propeta kani adto. Di pa pabinawas ako. Sige makagsapaw. Pabinawas ako. Ikaw hindi Bro, pabinawas. sa nagbikas bro para di ta magsapaw-sapaw. Gani. Ang ako ang tawag anong pangutana simple lang kayo. Tagay ang sipa sa Biblia. Pagkaman basahan nga na may Biblia diha. Okay. Tara. Ang theme ng Biblia batong Christian teaching, Word of God. Dili na may akong question. Ayaw kong i-mislead ba? Bot nakas pangutana. Ayaw kong i-mislead. Wa ta gibutas to. Ayaw kong i-mislead. Ginamislead ko nimo ganina. Naka-commit na gani og suppressing the facts. So nangilad ka na, ikaduha ka ron ginamislead ko nimo. Unsang sita sa Biblia, di pa. Suppressing the facts gani. Sabot ba ka ako gipangawik dere? Suppressing the facts gani. Suppressing the facts, sige daw. I-define unsa na suppressing the facts be? Wala kasabot ka. Sa timo. I-define na suppressing the facts kung nakasabot ka. I-define ana. Dili. Ingon gani ko suppressing the facts gani. Suppressing the facts gani. Punta magtiman. Wala na kasabot din eh. Kasabot. Sige. Tagayan lang kong sitas Biblia ko. Tagayan kong saan sa Bisaya. Tawag kayo sitas. No bro. Laro kayo. Sige, basta daw. Tanawa, basas imong kuan, basas imong Bisaya. Dili, ikay basa. Many people will come and say, let's go to the mountain of the Lord God of Jacob and worship
in His temple. The Lord Mm. will teach us His law from Jerusalem. Oh, Asa may Biblia dia? ano tayo? Ang iyong kasubuan, huwag yung pulong. Oo. Asa may Biblia dia? Oo. Mabito na sa Biblia, this one, pulong sa Diyos. Wala man ko nangutana dapat Biblia. Napay usap. Wala akong pangutana. Di pa. Gina. Hekta sa tagana si Tasa. Hekta sa tagana si Tasa. Isa. Kanang gingon nimo ba nga kanang tawag anang Isaias kapitulo 2 bersikulo 2. Kinsa man nagtudlo nimo kanang pulong sa Dios na Biblia na? Ha? Muna, mabito na karon bitaw itong ibuhat. Itong nasa inyong Biblia, ang pulong sa Diyos. Kinsa nagtudlo nimo ana ba? Kanang gingon diya sa Isaias 2:2 Biblia na. Ang timinong Biblia lagi, bro, na pulong sa Diyos. Ano siya? Ayaw usab ba ko pangutana ba? Kanang gingon nimong Isaias 2:2 kinsa giingon nimo nga Biblia na? Pagay ko na. Ikaw ba? Kung dili ako, ikaw, kinsa nagsulti nimo ana nga Biblia na? Wala akong sabot. Ha? Mo imo pagsabot? Oo. Pagsabot nimo? Kinsa man pwede tudlo? Kinsa man pwede tudlo nimo nga aron makasabot ka nga kanang Isaias 2:2 refer na sa Biblia? Paper na. Kinsa na tudlo nimo? Ikay basa, bro. Kasabot ka, ikay basa. Hindi lagi. Ikaw ang gipangutana. Ayaw sa kong baliyas pangutana. Okay. Dali, mabita ng utana ko niya makinisupa ko. Mo gani ang utana ko nimo. Wala tubaga. Kinsa nagtudlo nimo nga kanang giingon Isaias 2:2 Biblia na. Kinsa nagtudlo nimo ba? Basa. Tanawa lagi. Lagi. Sa Isaias 2:2 kung man kay nabasa diyan Biblia. Lagi. Lagi. Bago lagi na nimo tawag anang gitsulti, ug wa gyud kay nabasa di ang Biblia. Di ba? Paminaw sa lagi. Wala kay nabasa di ang Biblia. So karon, kinsa maggi nagtudlo nimo aron makasabot ka nga kanang Isaias 2:2-3 Biblia na. Okay, bro. Ganong kay pag Biblia ni. Ganong kay Wa ko na ingon ganon kay ingon ka kinsa nagtudlo nimo. Ano ya, klaro na ko bro. Klaro na ko yung pangutana bro. Kinsa ba'y nagtudlo nimo nga kana siya Biblia? Naka-refer siya og tao. Sa pagbots tubag nako, diwat ta magdebate. Di man lagi na. Ayaw palusot papalusot maguda. Wala lagi ito nagdebate. Pero nanginahanglan ko si mong saktong tubag. Di ba? Ang akong pangutana, kinsa taga-ikog tawag ining tao, maalan sa tao, nagtudlo nimo, kanang Isaias 2:2-3 refer na sa Biblia. Kaya, bisig asa ka naman paingon. Tubag gani. Sige, tubaga. Hilom na. Nakaingon ko bro ganas Biblia na siya kay sumalas na basa diri. Dili man ako pangutana. Ayaw ginausab niya ako pangutana eh. Ayaw wala ko na imo naabasulod sa Biblia. Ang akong pangutana kanang Isaias 2:2-3 kinsa giingon nimo kana Biblia, kinsa giingon nimo. Di lang kay ako nangutan nagtawag ka naabasulod sa Biblia. Sige, basaha ka ng tagay ko. Sara to. Ngano kaingon ko na. Sige, basaha. Yawa. At maraming bayan ay magsiyaon at magsabi, alin na kayo? Tayo magsiyahon sa bundok ng Panginoon, sa bayan ng Diyos ni Jacob. At turuan niya tayo sa kanyang mga daan, at tayo magsilakad sa kanyang mga landas, sapagkat mula sa Sion, lalabas ang kautusan, ang salita ng Panginoon. Basado. Hebreo bro. Kinsa may, di pa. Kinsa lagi nag-ingon lagi nimo lagi, di pa. Kinsa lagi nag-ingon lagi nimo kanang salita ng Dios nila. Ay, di naman ka minaw. Kinsa nag-ingon nimo lagi kanang salita ng Dios na refer na sa Biblia. Kinsa giingon nimo? Sumalas Biblia. Salita ng Dios na minubutan nila. Kinsa nag-ingon nimo nga Biblia na? Ang Biblia day, sa Biblia day. Kasi sudan nila. Ayaw ko pangutana, ikaw kung gipangutana. Ikaw tubag ako sa nagpait ka nagtubag. Kaya mangutana ka na ko ha? Ha? Kritikal ka rin. Kapag sa Kristo, hindi ka mo Wala, di ba? Di lagi. Unya na ko pangutana, ikaw sa akong tubag garon. Tubag sa. Ito bakit? Kinsa nag-ingon nimo
kinsa nag-ingon nimo nga kanang salita ng Dios nga nakasulat sa Isaiah 2:2-3, Biblia na. Kinsa giingon nimo? Kaya mo gikayo ba sa Biblia na? Why litra por litra? Di man na Okay. Kaya wa man lagi litra por litra, kinsa lagi nagtudlo nimo? Ang Biblia. O sige, tagae kog kapitulo bersikulo nga ang Biblia nagtudlo nga kanang Isaiah 2:2 Biblia ang gipunting diha. Sige, o sa sita, sige, tagae ko. Tana bro, wa ba ni adto? Di man ni wa ba masulat na word Biblia? Bag-oran. Bag-oran. Kaya wala pa magka nasulat ng word ng Biblia. Kinsa man gyud nag-ingon nimo nga Biblia na? Ako nag-ingon. Ay, ikaw nag-ingon. Gusto mo lang nakabasa. Oo. Sopa ka. Ay, karon kay tawa mo ka. Sopa ka. Sunod. Dili. Okay. Kumbaga sa ko, ikaw gani. Unsa naman pong sita sa Biblia, di pa. Unsa naman pong sita sa Biblia, kapitulo bersikulo nga tuuhan ka namo kay ikaw nag-ingon nga Biblia na. Kinas nga basan ingon dili Biblia. Tagay sa teksto ka dili Biblia. Ayaw siya di ko tawag ini ko ano eh. Usa na kanang argumentum ad ignorantiam na. Hoy. Argumentum ad ignorantiam na. Hoy. Argumentum ad ignorantiam na. Di pa. Pangutana man ko. Argumentum ad ignorantiam ng imong giingon. Ikaw may nagpamatuod so ikay motubag. Unya na ko pangutan ako nagpamatuod. Simple lang ako ang pangutana. Simple lang kayo. Ingon ka ganina nga tuuhan ka namo kay ikaw ang nag-ingon na Biblia ng Isaiah 2:2. Sumala pa nimo nakasulat sa Biblia. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga tuuhan ka namo kay ikaw nag-ingon sumala sa Biblia. Sige sayang sitas. Ano ka mo basa? Wala ka masana. Hindi ko trace. Ano ko nag-ingon nga mapalad ba bumasa? Nga ko na simpa ba. Nalipong naman siguro ka ay. Nalipong. Ano kayo? Ang akong pangutana simple, di ba? Brad Eugene. Ikaw ang sagot na siya naliki. Nalipong naman siguro na siya ay. Simple lang ako pangutana eh. Sumala ni mo, tuuhan ka na mo, kay ikaw ang kuan, kay ikaw ang tawag ining misulti. Sumala sa nagkasulat. So, unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, nga tuuhan ka na mo, kay ikaw ang misulti, nga kanang Isaiah 2:2-3, Biblia na. Ipatubag lang tarong. Laban Isaiah bro, Isaiah 8:20. Okay bro, kadala nga. Dili lang ako ni Kusgon ako ang volume kay Kusugulan dire. Nangita si Brad Adjosino, unsa nga sita sa Biblia nga atong ma-probe, mabasa nga ikaw tuuhan na mo. Unsa nga sitas na nga nag-ingon jud nga ako si Eva si Yasha Kisel tuuhay ninyo. Ana ba mo ra yung ipangita. O sige kay musupak. Mo na. Ingon pang Biblia nga siya sa Kisel. Kay musupak magada. Musupak magada. Argumentum ad ignorantiam. Argumentum ad ignorantiam. It is a fallacy of argumentum. Mr. Kisel, ani ha? Sumala pa ni San Pablo ka na sa Bagong Testamento ng among gituuhan kung makig-argue gani ka kinahanglan be logical. Ang imong argumento mo karon illogical eh. Pinaka number 1 naka-commit kag fallacy of suppressing the facts. Ngano man kay gamit ang Biblia niya wa day kay nituos sa Bagong Testamento. Ikaduhang tawag ining punto, it is a fallacy of argumentum ad verecundium. Ngano man nag-interpret ka og buta nga dili ikaw ang authority. Nya nangangkon ka pa, tipa. Kamutana sa ko aron. Kanina ikaw kung gipangutana namutana ka nako. Ay nagkasuko. Lekturan ta ka insakto. Ani. Sunod. It is a fallacy of argumentum ad verecundium. Ngano man dili man ka otoridad. Aron katauhan ka namo. Tuuhan ka namo wala. Okay, di sunod. Ikatulo nga tawag anang argumento Mr. Kisil nag-claim ka og buta nga baseless pero lang imagination. Mao bitong ipangitaan ta kag ebidensya. Nya pag man ang sabi mo kay para maka-ipsot ka og tawag anang sa pangutana. Imuha gi-twist ang question ako ang imong gipangutana nga dili pa panahon nako ang pagtubag. Di ba? Kini gipangutana ganit ka, di ba? Kung bugal-bugal ako mas bugal-bugal lang imong tubag kay di ka magtarong og tubag. Pero tupad nila kasi nila ka po yun. Sige, balik.
Balik ka pangutana kung magtanong kang tubag. Sumala pa nimo tuuhan ka namo kay ikaw nag-ingon na kanang giingon sa Isaias 2:2-3 Biblia na. Karon, unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga tuuhan ka namo kay ikaw nag-ingon na kanang Isaias 2:2-3 Biblia na. Unsang sitas? Di bro. Ibo ni bro. Ang Isaias 2:3. Isaias 2 bersikulo 2:3 naas Biblia. Naas Biblia ni. Ako nang utanag na abas Biblia. Alam mo pangutana ba to ikaw nag-ingon nga Biblia na ba? Ayaw i-choose akong question. Kina-choose man yung akong question. Hindi ako mag-trip eh. Nagpait ka naman bud eh. So ang simple lang akong pangutana sa imuha kay ganina gisunggal-sunggal taga hangtod ni gawas nga ingon ka nga ikaw tuuhan ka namo kay ikaw iniingon. So unsang sitas karon sa Biblia kapitulo bersikulo nga kanang Isaias 2:2-3 tuuhan ka namo kay ikaw nag-ingon nga Biblia na unsang sitas. Okay, basa man sa Biblia. Sige, basahan daw. Sige, basahan daw. Basahan balik ka kanang naagid ka. Tuuhan ka namo ha. Sige, basahan. Ang ganun mong litra. Ay, tumagon talaga. Sa kaasa na mabasa dito. Asa mo mabasa nga dito. Diyan eh. Ad ignorantiam. So, bot pa sa bot, wala kayo mahatag na ebidensya. Gabot-bot ka lang sa bot. Gabot-bot ka lang sa bot. Nga wala kayo igong ebidensyang ihatag. Ihatag karong tuuhan ka namo. Hindi teksto. Karon, sunod ka pangutana. Siyempre, hindi magamutuos katoliko. Di ba? Siyempre, hindi magamutuos katoliko. Kaya siyempre, katoliko guna. Kaya di nang mutuuhan na. Okay. Hindi magkaan ng kapitulo o bersikulo, teksto-teksto. Kinsang Hudiyo nagtudlo o nagbutang anang Biblia, kanagingon mong gibasa o kapitulo o bersikulo arong tuuhan na to. Kung di katoliko. Tubag bro. Tubag. Pabot. Bisan pag ini kumpare bro, makabawang basag libro. Nabot ng pagkasebo. Teksto ba? Teksto. Simbang yung kamutabag ba? Bos tubag. Simbang ba? Ako ko nagbot tubag. Ngilad man kayo nga nangutana ko fisda ang tubag ni Mulansang. Kamu lagi kay Pinto ng 66 lagi. Kami giminto ang teksto. Tinoda ang kuna. Okay. Subot ipasabot. Kanang giingon ni mga di ka motuos katoliko. Karon ana panahon nagikaon na pud mo ang pagtulo sa katoliko hindi tuo mga kapitulo bersikulo. Sakto? Sakto? Ana. Pero nagkaon na po karon doktrina kiyawa. Sawa pa ni buti teksto. Di man nagikan. Tubaga to. Okay. Di pa. So ayaw gamit ang teksto lagi. Ayaw lagi gamit ang teksto. Kay sa katoliko man na. Sa katoliko man na. Okay, sige. Matubag ko. So, pili na ka. Kaya ako may patubagon nimo. Sawa mo tayo teksto. Di man nagikan. Di pa. Matubag na lagi ko. So, pili na ka karon kay ako may patubagon na nimo. English ikat di pa mahayag. Tubaga lagi. Matubag lagi ko. Pero ang kuna-una nga pili ka. Magpait ka sa kuang pangutana. Di man nagikan. Sawa mo tayo teksto. Di man nagikan. Lagi. So bagon ko na, lagi. So bagon ko na, basta ang kuno nimo nga nagpait ka nagpanubag sa ko pangutana. So nagpait ba? Kaya namas pa lagi. Suwa pa mo tayo teksto, din gikan eh. Lagi. Ang ako ba, before na ko tubagon, ang kuna-una na nagpait ka panubag sa ko pangutana, kaya namas ka na lagi di ka mo super-sumpal lagi sunod pan. So at least Brad Eugene, salamat. At least gitaga akong panahon nga mangutana nimo. Nakita niya ko nga nagpait. Sige, bro, daghang salamat. At least kabaluta nga since nagkabuang ron diri, naka-commit og mga palasos argument. At the same time, nag-interpret pa. Oy, paminaw sa. Nag-interpret pa mga buta nga nagpait pa o kalawa. Ilang hindi mo nga nagpait, okay. Ako na nagsulti, nagsige pagsapaw-sapaw. Sige bro, salamat kayo, salamat. Sige, salamat kayo sa pagkuhan. Salamat. Sige, i-out na ko bro. Kung batasan mo, liwat kas demonyo. Ano may batasan?